DXDC Radyoman Report. Gipangunahan ni Vice President Sara Duterte uban ang Davao Light and Power Company Incorporated ug Department of Environment and Natural Resources kun DENR ang pag-release sa ikatulong batch sa nest kun anaa sa 152 ka mga hawksbill sea turtles hatchlings sa Aboitiz Cleanergy Park, Punta Dumalag, Matina Aplaya, Davao City. Giubanan sa bise-presidente ang mga estudyante sa pag-release sa mga baby pawikans ngadto sa dagat. Matud ni VP Sara, kinahanglang masabtan sa mga kabataan ang importansya sa pagpreserba sa kinaiyahan ug pagproktektar sa mga hawksbill sea turtles nga gikonsiderang critically endangered na sa wild. Nibisita usab kini sa Pawikans Sanctuary, ding gibutang ang mga rescued pawikans ug nahimutang ang kalabira sa pawikang namatay tungod sa nakaong mga plastics. Matud ni Fermin Idalon, head sa Reputation Department sa Davao Light and Power Company, sa 1,000 ka mga hatchlings, usa lang ang makasurvive niini sa adulthood tungod sa hulga sa mga ubang marine creatures ug dehydration. Sukad 2014, 7,650 ka mga hatchlings na ang narelease sa kadagatan gikan sa park, apan ang realidad, pipila lang ang makasurvive niini. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.